Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course nining akong channel. Hinapon tabay. Nining lesona atong estudyohan ang pirmiro sa upat ka Japanese conditional conjugations nga mo ekspresar og kung, inig o dihang. Atong leksyon karon kay bahin sa to conjugation. Hajimemashou ka? Sa miaging leksyon, sa leksyon 62A, mihatag ko gamay pasiugda o introduction kung unsa ni mga Japanese conditional conjugations. Mumugna kini sila og mga subordinate clauses nga nagsugod sa kung, inig o dihang. Pangalitan, inig-ingon natog kung imong ipuno ang 1 sa 4, mahimong 5. O kaha, inig-abot sa Hunyo, musugod ang tinguwan. Kining lesona bahin sa pirmiro nga conjugation, ang to conjugation. Aduna lay gamayng pahinumdum, sama sa ubang mga subordinate clauses nga ato nang nakatunan, kung ang subject sa subordinate clause ug main clause lain-lain, ang subject sa subordinate clause mokuha sa subject particle ga, ug ang subject sa main clause kasagaran mokuha sa topic particle wa. Ug ang tense sa tibok sentence magdepende sa tense sa verb nga anaa sa main clause ug dili sa tense sa verb nga anaa sa subordinate clause. Ang to conditional conjugation gamiton paghimo og sentence matang sa matematika, lohika, natural nga mga panghitabo ug mga lohikal nga sangputanan. Pwede po ni gamiton sa mga lig-on nga mga pagtuo ug opinyon nga gikuptan sa nagsulti. Sa upat ka conjugation, ang to mao'y pinaka-estrikto ug pinaka-jutay og gamit. Kay di man ni nato magamit og himog sentence gawas ni ining listahana. Di ni siya pwede gamiton paghimo og mga sentence nga mo ekspresar og intensyon, hangyo, mandar o sugyot. Ang to pwede gamiton sa mga verbs, adjectives, nouns ug pronouns. Para sa mga verbs, makahimo tag mga sentence sama sa kung moadto ko, kung di ko moadto. Sa mga adjectives, kung kusog o kung dili kusog. Kung pronoun, kung ako, kung dili ako. Ingon ani nga mga sentences. Ang to conjugation mao'y pinakasayon himuon. Ato lang ikabit ang to sa dictionary form sa verb, adjective, noun o pronoun. Ug timan-e nga kada verb, adjective, noun o pronoun adunay to conjugation nga anaa sa afirmatibo ug aduna poy naa sa negatibo. Unahon ta ang mga verbs. Paghimo sa affirmatibo, kuhaon lang nato ang dictionary form sa verb unya kabitan og to. Pangalitan ang verb nga mukaon, taberu. Inig kabit sa to mahimong taberu to. Nga pasabot kung mukaon o inig kaon. Pagpormas negatibo, i-conjugate lang ang taberu ngadto sa iyang nai form o tabenai. Unya kabitan og to aron moporma og tabenai to. Nga pasabot kung di mo kaon o dihang di mo kaon. Kung ba, inig ba, o diha ba, mo depende sa konteksto sa sentence. Kung gusto ni mo reviewon unsa ang paghimo sa nai form, palihog tan-awa ang leksyon 26 hasta 30 bahin sa basic verb conjugations. Sa e-adjectives, kuhaa lang gihapon ang dictionary form o iyang e-form ug kabiti og to. Pangalitan ang atsui o init. Kabiti og to aron moporma og atsui to. Nga pasabot kung init o dihang init. Unya sa negatibo, i-conjugate ang atsui ngadto sa iyang nai form. Aron mokuha tag atsukunai. Unya ikabit dayon ang to aron moporma og atsukunai to. Nga pasabot kung dili init o dihang dili init. Pwede nimo ma-review ang basic e-adjective conjugation sa leksyon 15. Sa matang sa mga na-adjectives, ang mga na-adjectives kay grammatically mga nouns ni sila. Busa ato siyang itipon diri sa mga pronouns ug nouns. Ang verb predicate para sa mga nouns kay ang irregular verb nga da. Ug ang da mo'y atong gamiton sa conjugation. Pangalitan ang na-adjective nga shizukana nga pasabot hilom. Taktakon ang na ug ilisdan sa verb nga da, shizukada. Unya ikabit dayon ang to aron moporma og shizuka
dato. Pasabot kung hilom o dihang hilom. Ang negatibo sa shizuka da kay shizuka dewanai o shizuka janai. Unya inigkabit sa to mahimong shizuka dewanai to o shizuka janai to nga mo pasabot kung dili hilom o dihang dili hilom. Pwede nimo ma-review ang basic na adjective conjugation sa leksyon 16. Sa pronoun atong gamiton ang watashi o ako. Ikabit nato ang verb nga da, watashi da. Unya ikabit dayon ang to aron moporma og watashi dato. Nga pasabot kung ako o dihang ako. Unya sa negative i-conjugate nato ang watashi da ngadto siyang negatibo nga watashi dewanai o watashi janai. Unya ikabit dayon ang to aron moporma og watashi dewanai to o watashi janai to. Nga pasabot kung di ako o dihang dili ako. Ug sa noun atong ehemplo kay hon o libro. Mao gyapong istoryaha. Ikabit nato ang verb nga da. Honda. Unya to dayon aron momugna og hon dato. Kung libro. Unya ang negatibo sa honda kay hon dewanai o hon janai. Inigkabit sa to mahimo kining hon dewanai to o hon janai to. Kung dili libro. Ani atay mga sample sentences bahin kini sa matematika. Kung imong idungag ang 1 ngadto sa 1 mahimong 2. Sa laing pagkasulti 1 plus 1 equals 2. Ug sa hinapon kini kay ichi o ichi ni tasu to ni narimas. Ichi o ichi ni tasu to ni narimas. Pirmi nimo ning madunggan ang to conjugation pag-eksplikar bahin sa math. Sunod nga ehemplo kay bahin sa lohika. Kung motumarkas tambal, mawagtang ang sakit. Sa hinapon, kono kusuri o nomu to itami ga nakunarimasu. Kono kusuri o nomu to itami ga nakunarimasu. Kini kay bahin sa natural nga panghitabo. Inig Hunyo, musugod ang ting-uwan. Sa hinapon, 6月になると梅雨が始まります。6月になると梅雨が始まります。Kini kay bahin sa lohikal nga sangputanan. Kung di nimo pakanon ang mga pets, mamatay sila. Sa hinapon, petto wa esa o yaranai to shinde shimau. Petto wa esa o yaranai to shinde shimau. Ang te shimau conjugation mo ekspresar og pagbasol og pwede ninimo rebyuhon sa leksyon 42. Laing ehemplo sa lohikal nga sangputanan. Kung di ko mo trabaho, di ko makakaon. Sa hinapon, shigoto shinai to taberarenai. Shigoto shinai to taberarenai. Ang taberarenai usa ka shortcut ability conjugation sa taberu. Ug pasabot niini kay di makakaon. Pwede nimo rebyuhon ang paghimo sa ability conjugation sa leksyon 57. Ang mga sentence nga mo ekspresar og hugot nga pagtuo kay usahay mo gamit pod og to. Tinuod ba o di, pwede malalis apan nag-ekspresar lang kini sa hugot nga pagtuo sa nagsulti. Mao nang to iyang gamiton kay para niya tinuod man. Pangalitan, tinuhuan sa mga Hapon nga kung mobisita silag templo sa bagong tuig, swertehon sila sa tibok tuig. O kung di sila mobisita og templo sa bagong tuig, di malason ang tibok tuig. Sa hinapon, o shogatsu ni jinja ni ikanai to nokori no toshi wa koun ga arimasen. O shogatsu ni jinja ni ikanai to nokori no toshi wa koun ga arimasen. Karon aritas mga ginadili sa paggamit sa to conjugation. Sa upat ka conditional conjugations, ang to maoy naay pinakadaghan nga pagdili. Ang to di pwede mo ekspresar og intensyon, di pwede mamalihog, di pwede magmandar, di pwede magsugyot,
di pwede pagpangimbitar og mga sentences nga sama niini. Para sa mga ingon-ani nga mga sentence, ang gamiton kay ang ubang conditional conjugation, labi na ang tara o gisundan kini sa ba og nara. Suma total, ang to conjugation gamiton paghimo og mga conditional sentences kung kini mauna o inig-ingon-ani, ingon-ana nga mohilambigit sa matematika, lohika, natural nga panghitabo, lohikal nga sangputanan, ug mga lig-on nga pagtuo. Ang to di gamiton pag-ekspresar og intensyon, hangyo, mandar, sugyot ug imbitasyon. Ug diri na human ang atong leksyon bahin sa to conjugation. Magkita na ta sa sunod bahin sa tara conjugation. Ja, mata ay masyo. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tanaw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.